Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw may gala Huwebes, no? Pizza 15 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024 o salamat mga higala. Dili dai pizza ay Huwebes, Biyernes na ron mga higala. Sorry kayo, Biyernes, no? Pizza 16 na kini sa bulan sa Agosto, no? Sorry kay mahigala gahapon man itong pizza 15 karon pizza 16 na, no? Unya gi sa ulugan nato manghigala karong adlaw ang patron, no? Mao si San Roque, no? San Roque manghigala, no? Karong fiesta karon dito sa kining Kalagkalag karon ganina nagfiesta may mga higala sa Kalagkalag ug daghan pang mga kabaranggayan ug mga kakapilyahan, mga higala nga nagsaulog karong adlaw sa ilang fiesta ni San Roque. No? Viva Senior San Roque, no? Usa sa mga pinakadako kayo usab nga matud pa santo sa Katolikong simbahan. No? Ubay-ubay gyud ang nagdebosyon ini. Nara no, padayon ta ato day nga timbayaon og may mudto ang atong talahurong obispo. Ang nabot na ba si obispo? Murag didto man to siya sa Guam kay ni attender sa pag-install ni Bishop Archbishop, diba? Archbishop Ryan Jimenez, no, dito sa Osaka Diocese dito sa kining Asianic, no, o Oceanic, dili Oceanic, Oceanic Islands o higala, no, dapit sa may mga Fiji Islands, Marianas Islands, tuwa dito karon Garbo sa isla sa Siquijor nga mao si Archbishop Ryan Jimenez. I don't know, correct me if I'm wrong ha, kung Archbishop na ba, pero murag Archbishop na siguro, no? Dako na siya, dako ang diocese niya karon nga gihandle dito sa Oceanic. No? May mudto na kanatong tanan mga higala, Viva Senior San Roque, San Roque. Hala no, ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon, no? Katedral sa Maasin formal na nga nadeklara isip on usa ka national shrine. Ayan, no? Human nga nadeklara sa CBCP or Catholic Bishops Conference ang Katedral sa Maasin giila na karon nga usa ka national shrine. Agi og pagsubo niini or pag-inagura usa ka celebrated mass ang gihimo agi og pagsaulog niini gipasiugdahan kini mismo, no, isip main celebrant usa ka misa ang gipahigayon niini nga gipanguluhan ni Cardinal Jose Advincula sa Archbishop of Manila, tinambungan sa ubay-ubay gyud nga mga kaparian sa nagkalain-lain nga mga diocese nga membro sa kining Archdiocese of Palu. Okay, mga higala, ari kita sa tuang CBCP News, ari kita sa Vatican News. Pope Francis nanawagan karon ngadto sa katawhan nga maoy paminawon ang pulong sa Dios. Inay nga ang kaugaling, inay nga gamiton ang pulong sa Dios aron pagkumpirma sa ilang kaugalingong ideya kabahin sa Dios. No, instead nga imubitaw siyang gamiton ng pulong sa Diyos ang pagkumpirma sa imong kaugalingong mga idealismo, no? Idealismo kami himuon ni maminaw kay hinuon sa Diyos aron nga matubangan o magiyahan ang imong kinabuhi. Mao kadto mga higala ang mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon ang inyong alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ato day nga pagtibaya og maayong mudto sa atuang mga kaigsuonan nga mga kaparian sa Diocese of San Carlos. Thank you very much, Fathers, nga inyo kaming giabi-abi sa among pag-anha din sa inyong diocese sa San Carlos pinanguluhan sa inyong maabtikon usab nga obispo nga Bishop Gerardo Almenasa.
Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ako nang timbayaon og may mudto nga ako mga higala nga ako ang gawiks dinas Kalumbuyan, no? Si Father Christian kining Durango. Kumusta na mga gawiks, no? Ug ingon manusab ang timbayaon usab og may mudto nga akong mga igsuong kaparian dina sa isla pinanguluhan sa ato ang mga maabtik usab nga mga dagkong haligi dina sa isla pinanguluhan ni Monsignor Larry Katubig may mudtonyor o gimanusab ni Monsignor Ramon Durant, no, parente ni siya ni Kevin Durant. mga laki nga mga prayers may higala. Lala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni kabuntuhon na rin nakita sa ato ang catechism proper. Ang ato karon nga kining topic mahigala kabahin na kini sa sacred scripture, no? Sacred scripture o balaang kasulatan, no? Sigon diri sa ato number 1, no? Kay ato malagi ning gikutlo mga higala, no? Gikan sa kining Catechism of the Catholic Church or CCC. This is chapter 3, no? Unya chapter 3 ta mga higala, unya number 1, no? Christ. Matud pa diri Christ, the unique word of sacred scripture. Christ. Sa in English pa sa 101, in order to reveal himself to man in the condensation of his goodness, God speaks to them in human words. Indeed, the words of God expressed in the words of man are in every way like human languages, just as the word of the eternal Father when he took on the flesh of human weakness became like man. Ato ka nang mabasa mga higala sa Vatican document nga Dei Verbum number 13. Apan nailhan sa tao ang Dios. Mailhan sa tao ang Dios kay nakigsulti siya kanato pinaagi sa mga pulong nga atong masabtan. No, bisan tuod kung pulong sa tao ang gigamit pero gikan kini sa Amahan. Labi na gyud sa dihang gisulob niya ang lawas sa tawhanong kahuyang sama gyud sa tao. Ayan, no, sa ato pa nasabtan din nato ang Ginoo, ang Dios pinaagi sa iyahang mga pulong. Unya ang gigamit pagyud nga mga pulong sa tao. Masabtan ginato. Tungod niini isip simbahan ato yung gipasidunggan ang balaang kasulatan or sacred scripture nga mao'y nagtudlo usab kanato sa pagpasidungog sa iyang lawas ug dugo. Ayan, no, ato kanang mabasa sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusan nga mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang pagagamhanang pulong tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang sala ug milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. Sa ato mahigala, no? So itong pamalandong ta mahigala, no? Ang balaang kasulatan mao'y naglig-on sa atong pagtuo nga gitudlo kanato sa simbahan. Busa dili nato himuong hinagiban ang pulong sa Dios aron pagguba sa simbahan nga gitukod nga si Kristo mismo ang nagtukod, no? Kay doon na biyay mga okasyon pud mga higala nga gigamiton ang mga pulong sa Dios aron tukuron, aron gubon ang simbahan, no? Ano man, bituo man kita o
mituo man kita sa giingon nga sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Nga sa ato pa ang simbahan mismo si Kristo gyud mao'y nagtukod. Ug busa dili gyud nato gamiton ang mga pulong rapod ni Kristo, no? Kay ang gigamit niya pagtukod sa simbahan iya mga pulong, no? Wala man ingon si Kristo nga nigamit siya kusog, no? Nigamit siya kusog, nigamit siya og mga construction company aron pagtukod sa simbahan. Ang iyang gigamit sa pagtukod sa simbahan mao gyud mismo ang iyang pulong. Matud pa diri sa Mateo 18 bersikulo 18, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. No, sa to pa mismo gyud, no, unya sa to patahuron gid ato ang simbahan. Ug gani matud pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 3 bersikulo 17, busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo sa Dios. Nga sa ato pa ang mismong simbahan adunay pipila nga gustong muguba niini, pinaagi sa pagguba sa pagtuo sa mga tao, no? Nagtukod sila ilang kaugalingong simbahan ug giguba nila ang pagtuo sa mga tao nga mao'y naglangkob sa simbahan. Pero matud pa ni Kristo sa iyahang mga gisulti, busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo sa Dios. Ato pa kung adunay mga tao nga gubon ang templo sa Dios nga mao ang mga tao tungod sa iyahang pulong, usa ka na kadako kayo nga kasaypanan, no? Muna, no? Si Kristo mismo nagtukod sa simbahan, unya gigamit ang iyang pulong, pero adunay pipila nga mismo pong pulong ni Kristo gigamit pagguba sa simbahan. Sa unsang paagi, pinaagi sa pagtudlo sa ilang kaugalingong ideya, no? Manay gitudlo kaganing nasa atong kining Santo Papa, no, nga ayaw gamita ang pulong sa Dios aron pagkumpirma sa imong kaugalingong ideya, no? Muna, no, nga adunay pipila nga gigamit ang pulong sa Dios aron pagkumpirma sa iyang ideya kansang tuyo mo ang pagguba sa simbahan. Tungod kay kun imo gani nga matud pa kung ang imo mga pagtulunan mo ay mag-usab sa pagtuo sa Dios, sa pagtuo sa tawo ngadto sa Dios, ug mubulag siya sa simbahan sa tinuod nga simbahan tinukod ni Kristo, sama ra nga imong giguba ang templo sa Dios, ana, no? Ug matud pa ni Kristo, no, kay ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios. Nga mao kamo, no? Ug kamo mao ang templo sa Dios. Ato pa kung ikaw naghimo ka og imong kaugalingong pagtulunan ginamit ang pulong sa Dios aron gubon ang templo sa Dios, aduna kay tulubagon gikan sa Dios. Ato kanang mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 3 bersikulo 17. Okay? So, di na lang ako nakita ko ito mga higala. Daghang kay salamat sa inyong pagkikubang kanako. Ako ragyapon mga higala ay inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Manamilot usab ka ninyo og Maayong Mudto, Pilipinas.